Bisan pa sa grabing kalayo ug kalisod sa dalan, mga suba nga kinahanglang lakawon ug makabukiran nga kinahanglang sakaon, nagmalampuson ang niusang puwersa sa kapulisan ug militar sa gipaygayon nga eradication operation sa sitio Katablaran, Barangay Kanangaad, Kabaglasad, Bukidnon, Agosto 14, 2026. Gipangunahan ang mga operasyon sa mga sakop sa Regional Police Drug Enforcement Unit 10. Gihimo ang mga operasyon kaniadto Agosto 14, 2026 kauban ang naglaig unit gikan sa RID-10, RIO-10, Bukidnon PIO, Bukidnon PDEO, Bukidnon 1st PMFC, PDEA Bukidnon, 1003rd Koy, RMFB-10, Kabanglasan MPS, IB Philippine Army, o PIO Agusan del Sur, o ang XFM Bukidnon. Mismong hinterland sa sitio Katablaran nga may kalapdon nga labaw sa 500 square meters nga dunay gibanabana nga 2,000 kapunuan sa polygon na marijuana nga may gitas-od nga tag 5 feet matag usa ag malampusog nakuha sa mga operatiba. Samtang gibanabanang dili moubos sa 400,000 pesos aga standard drug price sa mao nga tanom nga marijuana. Sa karon nagpabiling at large wa pa mailhi aga tag-iya sa mao nga marijuana plantation. Nagkuha usab og pipila ka mga punuan sa marijuana ang mga operatiba o gidala sa PNP Provincial Forensic Unit 10 sa Malaybalay City alang sa laboratory examination. Mga katropa, para magpabiling lig-on kanunay ang panglawas bisan sa kataas nga baklayon, kinahanglang lig-on ang atuang immune system. Magtumar og santod vitamin C alang sa kahusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Jonathan Lee Soriano, X News.